Sorry lang ako magsugod kay, nagpa-music sila. So, yan everyone, welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video, maglaag ko sa musilingan niya na birthday day. So maki-checking ta dito, kababa ko na mahaw. So basta hindi na sila pamahaw. So at least wala mabusog tag, makahig tas kaon ba yun. So muna na ako dito silang balay ni Marting. So makita na to si Grace, ang anak ni Marting. Siya ang nagluto sa ng pagkaon zay. So, lamig kini siya muluto. So ang birthday boy ng hugas. Sorry sa tas bahay nila ni Kuan, Judy Jane. Adan! Nagkita ka, girl! Oo nga, sana ulit kadali. Saya, nandito tayo sa bahay ni Judy Jane. So siya ang designer sa karong adlawan na yan. So siya ang designer sa birthday siya Lolo Zay. Ang pes. Shout out so babe. Happy birthday. Iba mo lagi na gida. Oh, di pa naman dako. Okay. O sakto ra pud no. Ayan. So ayan everyone. So si Judy Jane di ay ang ato ang designer support to this video. So ayan, yang ting na may mga panglamas diri ba yo. So nag-tour ko sa ilang balay. Ayan ilang balay. So na mga panglamas which is sa spaghetti man jud siguro ni kinain na sibuyas. Di atay dai, braso di atay dai. Sa pansit siguro nino. O yung mga hotdog ginesem. Sa ato i-check. Oh, no, lahi na dyan. Dili, di ako dali lutuin na. Kaya ba dyan kibaw luto? Bisa kiksugbag buwan, kibaw. Loko, pupuyo mo. So i-check na to si Madam Grace. O okay ba ang iyahang mga panghimutang diri dai sa gawas kay medyo feel ako muniwang yun siya kay panington yun sa kay atubang sa kaha dai. So ayan, sa ato i-check. Sa luto na dai? Mga ako na ba ang tanan? Gamay na lang dyan. Gusto na dai? Paklay? Paklay na? Talahira dyan yung ship cook na to dai nga. Siya! Nadamog tinapa dai. So mo ni na birthday nadag tinapa das bulsa dai kay. So mo ni lang spaghetti everyone so panaluto. So dali ra man ang spaghetti, di ba? So ang katapusang apo, di ba? So pinakatiguang apo. Halata man, halata. Sorry ta sa luyo dai ang pinakakahuwat sa tanan o pinakagugdan sa mga silingan no. Ang atong mga pangletsyon, ayan zay. So nagluto ani si Sir Librad zay. So na may kay pagkatuyo ko, nabuwag lagi yung simod. Nabuwag ang simod. Ayan. So ang katapusan nato ipakita ang nag-birthday. So kumusta ang nag-birthday karon? Asang nag-birthday? Unsay gibuhat sa nag-birthday? Sayan si Adila. Shout out si Adila. Ano isa ba? Abi tara. Dai no. Abi pa parang nana. Nasa ka dai. Ang postura. Sa dara ang nag-birthday. So shout out sa tanan diyang nakailaning tawhana, happy birthday. Sa mga amigo ni Yo Marting nga mananari pod. Happy birthday. Palihog kog ingon, happy birthday comment sa mo. Great happy birthday. Amo great happy birthday hatta na kog bugas ugma. Gilatan. Tagsa ka salmon lang kay paborito ro. Ha? Bugas. Oh, ikaw lang say buwan. Sa ari tabangan na to Jamaica nga nag-design kay maikog taday. A few moments later. Happy. Ha? Dami sa recordina.
Everyone. Dali. So this is the final beauty of kainan of the... No. Ihat to sa kuan. Bawal nan. Hindi Yeah, straight. One hour later. Lafang! Alas 12 na dahil. So, arat na everyone, kainan na. Charat! Yeah! So, pinakaantay ng lahat. Mau ka diha, chinelas di mo buwan ka sa banta. Dia lang na.